Grabe, suga. Hilak na magkadiyot. Hilak na kadiyot. Grabe, isuga bibi ah. Alaka. Injeksyonan ka karon. Yayay karon, yayay. Hello bebe. Mga to nami sa center. Bebe. Sabi. Bebe. Hay. Ready na ka bebe? Smile. Tawa. Nanami sa center ni Bunso. Mana yang among center. Tulog kayo among Bunso. Tulog kayo bebe, tigong kusog bebe. Kana batas kalimutan eh. Ada deh. Nagsusunod mo? Sama cute sa mga bata. Hindi ka na si Bunso. Hilak naman. La, tulog kayo si Butoy. Ito. La, yayay. Ata, yayay na si baby. Pukin. Grabe, suga. Hilak na magkadiyot. Hilak na kadiyot. Grabe, suga bibi ah. Og karon wa ilanti among bibi. Wa ilanti sa iyang pintawan. Ang mga kauban ani kay gipanghilantan. Teka sa mga hilanat na. Ang mga kauban yang na-injection. Gipanghilantan ang mga kauban ani sa inject. Pero siya wa ilanti. Isog man kini akong bibi oy. Puro buyag sa akong bibi. Ang langga ni mama og ni papa.